Hay mga kaopa, majubuntag din yung tanan karon day guys, magkaon na day mi sa gipadani na naigikan sa Bohol. Di ami kapajas to kabuok, isa ka siping tundan, duha pud ka siping saging guwang, dapoy bulang gikan sa mama ni Undoy og mani nga pinagpakan. Da amo nang kanon nagkuan. Ding agmas sa teg sa Dios sa saging ug bulang na may tug. Precious guys. Muhay kuno pus precious. Hi! Mamahaw ta, uy. Kaan po kuno si Jagsaging. Mura po kadut na. Uy, ujo man na tayo mo manggipala dos na mesa. Grabe nang inita. Guys, bulanghoy, Jagsaging. Napon may ginamos isa ka kuan gipadang na sa Caltex. Daman milatik di lami man ni pares og bulanghoy. Jag bulanghoy pud guys, lami po na parisan og buwad or sardinas. Ang tinapa bulanghoy og latik salin nila magatong nagbikom ni dapa mampod ginamos ipadede minanay sa Caltex saging guwang kaadyo putod atong video guys yan namin napatugtog agapesyos patatas, broccoli stem o scrambled egg. Tingnan guys, buntag pa gani na napitugtog. Mo nang maglisod ko vlog kay mapatugtog kanunay, buntag pa gani tugtog na. Kasi wa pa tay majong content anda na pud sounds, samot. Nani udto na dami guys na paghihapoy na patugtog doon ni. Kalit-kalit naman yung video. Unsa may sad ani precious? Unsa may sad ani mo? Unsa sad ani mo na? Unsa sad ani mo? Nagsud ani precious kay lawoy nga alugbati og kamunggay gisagulan og piniritong isda. Bahog-bahog o higop-higop si Precious. Bahog-bahog si Precious eh, no? Bahog-bahog si Precious. Nga po na din yung tanan guys, manang dito guys, manang snack. Kagawang pamahog ganihang bulanghoy saging. Snack na pagkaroon. Ano sa ginamos o latik. Pagkang Precious, patatas pancake. Ya, ang pud si Jag. Saging tundan. Hilasan mo ko sa mga. Namos. Kasay ko na. Mga unta. Thank you. Matahang mo mata. Ano ba mo matahang mo mata? Makag-ahuman. Naglisod ko video guys kay na may sige tugtugod. Aron nagyapoy tugtog pero murag lajo di na maklaro. Kanina kay dari mas atbang. Ang bata. Pagdadada daning among gikaan sa Bohol guys, katong bisita ni nanay nga kita Cavite, ijang maninay og ijang mga igagaw puto ni dia. Ay nagland trip man sila, nagdama sila sa sakyanan. Lang gihatod dari dito taman sa basan. Akaan din po may saging hilaw pares ginamos ja bulanghoy pod kay
Dapat bumilatik, salin ka to nagbikom eh. Mapoy pare. Nagmagkaos, ginamos og saging, bulanghoy na pud og latik. Mas ka anak. Kaya magud pag lami ag saging ang gikas buhol kay og dari kay mga saging bisag dagko lujat ako nang umok bakan hindi pareha gikan sa buhol nga busok. Banggan magkakain talaga. Kung saging dari mga dabong unsa bisag hilaw pagpanit nagkaon ni mo hinog-hinog na. Di na lami pare sug ginamos ba. Lami jud gikas ato ah. Gani pong bulanghoy dito ni Laundoy, diyang mamamay pada. Dadapoy man ni nga pinakpakan. Gamay salin kuno tos binhi. Weather update din na mo diri guys. Nagualin dahaw na si Ja pero di jud gihapon makabugnos panahon. Pero malisin pod ag kainiton. Lami jud to mo bunak ba nga kusog kaadyo. Das mga niaging adlaw ning bunak. Da pagpuli pod grabe na pag inita. Ay bunok. Bunak aguhan ba? Bunok. Bunak manggod. Pero binta na lang mo din kay nakawan-uwan na mabasag ato pawawa nag-init. Kung si Precious, gamay-gamay na gijang bungag singat kay nakagabi kay bugnaw naman jud. Gabi nagnaisay gabi nga malindahaw. Bugnaw og hangin. Di lang jud parehadas mga niagi nga grabe jud kainiton. Jo naman jud doon siguro masige na pag-uwan. Jo nga pagtugtog naglagudob na po. Kana din ka Precious kuan ni patatas cake, patatas pancake. Ibutangan na rin na hug pre-milk og itlog. Wa na si Zay timpla. Ang patatas aha na nang gi kuandaan og steam na nadaan ni tatay. Inom ka tubig. Lami dyan ng latik nga daghan bitog lubi. Kay di dyan madaot dugay ra ba dyan ng bikuha katuning isa kasi mana pa sa di pa mag Mother's Day kay mong advance si tatay. Domingo to, jawa pati Mother's Day, nakasunod Domingo pag Mother's Day. Na nag-advance man si dyan, nagbiko dyan, nagpansit pod. Mga pa ni, daan sa nagudong pizza ha, June ko nagudron. June 4 na dayron. Wa na daot, dara giso danas bonan na. Ay, amang mga payhang tusdo as bilang koy. Pero mahurot na ni ron kay gamay naman kay hamon pa ni tusdoan gani buntag. Mas tayo go. Dapat may isa kasi ping tundan arang kabus kadug mga tundan. Kakaan pos Precious ning kaan sa ganihang buntag kan hinog naman. The next day. Majong buntag everyone. Hello mga kaopaw. June 5 na dayron guys. Adlaw nga Webes. Moto gamong vlog hapon kay mo ramon lagi mong hana lang sumpay. June 4 o June 5. Karon day guys. Himo ko ice candy, mangga flavor. Kay labong barato pag mangga kay namang pay mangitag mangga ja. Mao lagi guys. Ang lisura kadto kay naay sa tugtog. Dunan tugtog na. Copyright lamang po ning atong video dani. Kumusta naman mong tanan unsa na may inyong mga balita inatunta nga okay ra mo kanunay o lara mo sa kabaskod sa mga panglawas kani ang mangga guys ang gusto sa nagingani. Precious. Ano man na? Amo hi ka? Ay, ka. Kuha na ko sa ingredients guys. Sorry. Cornstarch. Sorry. Nagpabukaw na kong tubig. Sorry. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please.
A few moments later. Maniud to na ta guys, nagdungag na pod may utrog bulang huy og saging. Kay Dag saging. madus ante kining ari. Naikag magtutuba pag post na. Naikagon kay arong mo ari. Dada pa ginamos. Gamay na mong pa yung gidanag. Taman po na mga hapon na mo pong gi-snack. Dada. Tama nagsuman lagi ta ekonomiya. Nanguhag dahon kay giumigas man hinuon. Wa ko Kumang ka bangod. ya, daghan pa batutay ban nguro nun. Lami ag saging ka lang busok. Dagpag pa bulang mo paghad pod. Ako precious. Hi sa nak. Nak, hi sa. Ay, kuno. Ay. Ay, galing. Ay, Sama man, ngit-ngit ang sugad lang. Sama. Kamo sa putahan. Among bisita dia, among kinakasgang lula ante na. No, hindi ko na precious. Ano mo kuan? Ilugan, buko balik no. Diarag. Mga trabahante guys, ah. Panit naglanghoy. Assistant. Kaya kuha ko sila. Biko. Bilang hindi ko. Suman ako no, suman. Bawal naman, madyo naman makaabot ng 5 kalikit. 5 kalikit guys. Tagsami. Yan na, nanggibangod na sila guys. Dahil sila banggira kay Kakos Lamisa nag-skindi pa. Hala, paspas kay. Arong makakantag. Dinamugan. Through gills. G is Hapit na po ko na human diya, kamay na laman. giraffes eat leaves from tall trees. H is for hat. A hat can keep your Kumutan sana ho guys kay daghan may duga kay arong di magbasa-basa ay nagkuan sa sumon. Madyo na nagbasa. Lampi ni precious nga wa na gamita. Pilit gamay. Pag newborn pa. Na. Madto nang di pod kadyo basa kailangan mo pagbasa maglanay-lanay man. Nahuman na day ko kumot guys di hanang gilubagan na ninaho kay arong daghan mo gud sa duga arong di pod sa magpilit-pilit ba. Pero di pod nga uga kadyo kay wa na pilami. Pareha ba na ng tao nga og mauga na di ba kay mong panit maglibarot na. Manawa po ilami og uga na kinahanglan pud na basa-basa pa. Dag si tatay, ipalit si tagbuteng nga kanang makuskus na pang salad. Kay wa man lang gitas bukid, wa man tay daghang lubi, so di na laman may magbukayo, amo na laman isagol ning lubi. Aw, di ni lubi kanang buteng pa. Kanang pang salad pa ba nga buteng. Duha ni ka buok, tag 40 pod. Na uga to pas bukid. Mangipo oras natad basag di amo. Basta na maipong lubi. Amo na lang pambutang lubi kay lami man dun bulang huy basta na lubi. Lahi ra jud ugwa mo nang gipalitan na lang to. Tatay buteng. Diya kamajan lami gihapon bisag wa na bukayo-bukayo kay bukayo kinahanglan paputag daghan. Ito naman ang ihaki sa gudlan. Amo ra nga halo kay dabong-dabong man pod. Aw buteng pa jud ni kay pang salad ra may balik jadi hawa may namalig luwagon. Malung na ta bukid kay pwede man ta mag-ipog guwang-guwang. Kanang di pa pudla dya. Tapos mazugalis ante kaning ari. Nag-post mo pug gahapon da. Ang nangana mo comment pa gadto tos ante. Kay ngari ba gadto ug ni ari pag gahapon. Makakaan pa pagka kay diha pa man pod. Ang dinangag. Ay mazugali ali ante nga anta. Wa man mazugali ganiha kay. Magbibi, bayan ko na nga, bibi ko pala tao, kaya naman bibi. Bitamis na ba? Tapos na. Ang paman. Tay pagkasag ka may das styro tay. Nga na siya guys. Mo na ni, gibutangan pud na condense, di man ko sobra ganinas. Pag skin day kay ara naman kami sa nagihurot og saklata. Kay tamis man kadug mangga. Ang gidugang dari. Mangga man tong guys candy gunja. Ay, Ang pila may gara pang tamis. Diabetes na sa mga bata. may pajama ka man. Hindi pa niyo baby ko mani-mani yung pajama. Nangatay mo focus na Ay, yung suog na pajama na makay short. ayun na natuwa ng pajama ka kaya limot. Sa ulit. Nagamang dahon in taon salin in taon is nanguha salin sa umigas. Ningan lagi ko pagabot ni sa ganda sus daghan pag imong pinaakan kasi sa imong dinang dahon.
Kung po nagbantay na dahil kang umigas puno ang saging. Dito sa ibabaw, isa ka na lang. Duma. Ito sa ibaba ang mga umigas. Didi, ito ni mga manto ka namin ipanabuton ra. Habog man ang mga saging diha. Isa ka na ng saging oy. Waday umigas sa punuan. Wa lagi dito lagi sa ibabaw. Mas kani, Wala na kuning nao kay sayang kasaka na ko. Hindi na ka ang gansi na noon. sa ka kanu dasin tao buka. Pag abot lagi ni Zadari, nating ako abi kong gipaak baglapini kaya nagdali-dali man. Terus kay umigas man dahil siya. Ano man na? Nagputos na. Nanay dito. Nakakit ka pa niya sa ano? Saging. Kayo hindi ka kasaka kay tambok man ka. O da ka mong kaglawas. Bago pa yung mo itong gitumbahin noon, karong daghang kay mada. Oh, kani ko na sa tibok. Bunta mo sa dahon. Imo putong giputol. Lain nagdahon kay kuan man nanti mura magnangalukot. Lami. Mga dahon mga gisi na ka. Nakuantos mga init. Di kay kanang maghangin-hangin pud. Ah. Ah. Terus bukiran ni isa natudaghan. Oo, nabitaw to daghang saging dagto daghang punuan. Ba. Dahil na guys, dahil na nagputos na. Amo ni balik dya tag kinsing buok. Uy! Luto man ay pag ang ibutang sa putuhan guys kay kuwang magamang dahon aguban giputos na namas kuan puwel putos na namas puwel pero daghan palagi sabaw tayo sure ka luto na ni mura mo nagkasabakik na si babaw nagkani siya kay gibutang mas putuhan so kasaba puto ni murag kasabakik kay wa naman may kaputos hinahurot na magdahon. Tubo. Tuwa tanduay. Naluto na diga mong gihimong suman guys. Nao na mi. Saan ti di Bado kaning laag, wa paning laag di kakaon. Swerte kina na tagbusuman. Ja ag-usa. Murag ang giputo na laman di Isud nas kanang nay putuhan kay. Wala may kaputos. Wa na dahon saging. Naluto man pod mura na nung kasabakik ni isa. Na, paano lang mag-isodari maluto man tayo gihapon. Sud sa lianira. Dade ka mo suman. Wa na nagkapariw kadagka kay agdahon man may amang ipasiguan. Mga anak tanin Jo. Mana din may panihapon guys. Tanas tisyo so sina na hindi na. Nat, babay sa nakbi. Di, babay kay mo tug na tanan. Ya, panas timita guys sing uli na. Kay ipakita na ko na siyang laog. Wana ning pabili na magi. Awira ng panihapon. Wana. Hi, Bi. Hi, Bi. Hi. Langkis. Matahong nga mata. Matahong nga mata. Ang matahong nga mata dahil, haman. Matahong nga mata ba? Sa'yo matahong nga mata? Basta doy among video rong adlaw guys. Update na laman mi ginagmay. Salamat sa Ginoo kay ning uwan. Nakatugog na parang bawas-bawasan na pag buwag sangat ni precious kay bugnag panahon. Madyo lang magbuntag bahalag naguknok na para bahalag naguknok ra basta kay bugnaw. Dungit-dungit naman hinong tadi ni oy. Kamato nakakaamig suman, bulanghoy kan sa buhol. Madyo ka na estimata guys. Tabang banggod. Pud banggod. Okay? Kuskus. Hindi man pud mi gunja. Ito na tatay kung matulog na. Japi mong tananda guys, inyong tagsa-tagsa ka mga puyan karon hanggang sa mong napita sa earth. Huwag mo tayo itong video karong adlaw. Daghang salamat din yung tanan. Amping mo. May ibo lang ato sa inyo. Inaot ka ba ng kasalabaw mo kagawang sa itong adlaw-adlaw ng mga lakaw-lakaw.
Huwag mo to tanan. Huwag babay na. Bye ko na. Peace be Bye. with you. Babay na. Bye-bye. Precious. Good night. Babay na. Kaya matungkot na dali. Bye-bye. Bye ka na, may Babay sabi. ginuran mo na. Bye-bye, B. Di man nung babay special. Bye-bye. Bye-bye na. Ito na sa tatay. Wala ka na tatay. Bye-bye na. Bye-bye, tatay. Bye-bye na. Bye-bye lagi, di. Gusto mo bye-bye. Ano na? Bye-bye na video ha. Bye-bye na. Bye-bye na video. Bye-bye. Bye-bye guys. Plain kiss na. Plain kiss. Ito na ta. Bye-bye na. Plain Plain kiss. kiss. Plain kiss na kayo mo po na ta. Tuog na. Bataw mga mata, Bi. Ay, gutom Ano? na. Bataw mga mata. Tulog, bataw mga mata. Huwag mo ganito na. Bataw mga Saan mata. mo na ang duwaan mo na ni mo? Uy, Ito guys. Ang sarap Lamay itong ko tanan. mas- Bye-bye.